Hello mga people, mga human beings sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, please subscribe, Miss Human Being, like and share and comment below. Ako'y customer karon niya, unique kay siya buhok, kinakingkihan, wapa kayo niya. Sundi ko ninyo kay ito siyang kuluran, atong pagwapahan, tanaw na to og magwapa bagyo ni siyang buhok pagkahuman, oh, wapa kayo no? Hi! Dahil ko'y isuon din sa pagtuo di ay Pagtuog yun? pagtuo sa among pagkababahan. Kailangan mo tuo ko sa inyong gingon na magwapa ko! Borikong, tikongkong. Ang iyang buhok atong hikapon, humuka iyang buhok. Kinki kaino pero ginahumukan. Basta mga kulot kay buhok ingani ni siya. Nagtuo tagahin ng mga buhok ng mga babaeng kusgan. Humuka ayo. Nga. Sama sa kuwag sa mga kasing-kasing. Correct. Nga na jud siya. Babae kaday? Bati ko dahil! Baji kaday? Kaya na badihan! Malanoy. Ako nakulot ng akong buhok tungkol sa akong pagkabaji! Hala, baji di kaday? Sa imong pamati. Dito ra ang ending. Babae di pamati oy. Kano sa pagdunya ng lalaki ani nga gibati-bati di ko kaani nga gani karon? Ba? Yellow siya. Gayelo. Ana ang show. Kinahanglan yun nagdili ni mas straight. Dili ko siya straight on man ka aturan ni highlights ang buhok ya kuluran. Highlights nga gagmay para ma-emphasize ang kulot-kulot sa buhok. Oo. Aron gwapa jud kaayo as in. Ang samot pagkabaji. Samot pagkabaji. Unya karon mag-mix sa punta o blend me kaya ang buhok ato niya musiga kay pasigahon na to maayo. Atong gamitan og blend me o kining iguran niya nga developer. Powder ani o. Ito may tatak. Ang tatak niya ang swatch ko. Password ko. Mo niyang buhok o. Tanawa ganina o bilang perting pulutan. Ako siya gi-highlights lagi kay para manindot niya yung kahuman kay basta kulot og buhok niya i-highlights nimo mo twist niya ang kanang yung mga kulot gwapa kay tanawon ang mo na yung accent niya mo na yung mugna sa buhok mas gwapa ang kulot yung butang niya na para maanyag kaday Maanya gayon. babae kaday Kinabajihan na. Baji na. Kumakuha na ang highlight. puri kong ingana yun ang mga babae pamati biyang babae mi mo na sa kinahanglan yun pagwapahan yun yung bukay o yun magdala o kaanyag Correct. butangan na to ani singalan ani niya o sa niday Aluminum foil. aluminum foil o kaning atong ibutang nga pun starch. Kuha siya pun starch sa buhok kay para magwapa. Dili siya pun starch or blend me. Para magwapa din yung buhok ani ato ang pinakusgan nga babae. Hindi nga di pa mati. Hindi pa mati. Magpakala itong edad. Aron mabatan ko lang ang mga edad kay mga ginuo ko mga girls na. Dapat siya ma-enhance ang atong hair. Correct. Atong beauty. Atong body. Life hair. O, di ba? Babae pa mati. Lagi banlawan na po na ko niyang buhok aning babaeng kusgan nga ang buhok yun yung taon oy di ka malain na ani nga maingon nga kung sa man siya balibo ba ni or buhok ba ni or balhibo wala man ni balhibo kiring pero gwapa kayo ni ikahuman di ka magmahay ani ikuluran ka ako ni ani kay para nindot yung kay buhok ang babaeng kusgan akong giuyog ning developer kay magpulo na po sa ihang buhok na kumanan ako gibutangan sa highlights ya titibangon gihapon pila ni kagramo ato ang hungog na umon ko kaya kay baji kay sa pamati ani kay wa man ni color mo bok ato ni sarong umon mag-even jud ang color kay kinahanglan jud nato ni pagpapahan kay baji biya ta Mayon. umon ana Baji kong baji. baji ni kuan jud bati-bati nga ano magwapa ning buhok kay kinahanglan jud tag mga arte kay dita mga arte siguro tag paabot ug kanus sa dili mga arte kinahanglan mga arte gyud kay uy ginuo ko matiguang ang kalibutan na nga ang kaanyag at iman na anak ra di ba ma'am Mayon. Correct. I am beauty. Masin sa malay mong beauty kung ma-enhance ang imong hair, ang imong nawala, ang imong lawak. Aron maka-DOM ka dahil. puri ko ngana jud siya Wailayda, puro yun na siya mirasol. Ga-apply ko color ang iyang punuan kay medyo ang buhok.
Dahil ko sa buhok, ato sa payo kaya gagamay. Kaya ang pagkababae nga, anyag. Ang highlights ko lang, mag-blending lang. Banlaw kasi yung buhok kay at mahuman naging pa kani nako banlaw. Aron mo gawa sa gini ato kaanyag. Ay, salamat. Managin pa ma'am, gano'n na lang gikuwang. Eh, dili ba na lindon magpagwapa o buhok? Oh. Tiis ganda biya yun. Pain is beautiful. Nga, tiis ganda. Eh, dili ka mo tiis ganda, dili gid ka maganda. Ya kadi po maghinda aning isang pugaw, sa'yo na kaimam no. Ang sakit na tuliog. Napit man sa dyan akong liog. It's beauty, ang resulta, ang ganda-ganda. Muni ang buhok o gwapa nakabuhok ma'am, kinagwapahan. Ang iyang mga highlights, mura yung na-emphasize nga maklaro din siya tungod sa ato ang wave-wave nga buhok. Ihang inborn siya nga kulot o buhok, dili siya kinky, wavy nga nindot pagka-wave. Dili din siya gimugna, wala kulutin o gwapa din siya buhok. As in. Yan na yung kag-buhok ma'am. As in. Pinanyagan, gwapa rin ang buhok. Yes! Take note, this is the natural curly hair. Correct. Gwapa yung kaayo ang ato ang buhok. And thank you for watching and Bye!